Another day, another pursuit. Medyo tugnaw lang kamay kay naibagyo pa dong. What's up vlog? Welcome again to my guys. Bonyek here og aniya na sa ta para manguha og tatod. Tatod or tamilok. Sa mga dili familiar, mura na siya od. Pero actually guys, similar daw ni siya sa oyster, clams, or sea snails. So actually guys, naadjud ni sila sa kahoy, especially nakahumo sa tubig. Bitaw, mga 7 to 8 months siguro, puno na dyan na si Zagtatod. Is there any in there? Yeah. Kinaswertehan dyan mo mi guys, kay padong nang tabi mulakaw sa sa bangka para mag-search lagi og kahoy nga naay tatod. Pero sa walang dyan na mo damhan, naara din sa tungod, ang isa ka punuan sa kahoy. Nga puno dyan mo og tatod. Amazing, di ba? Tatod is overage. It will die. Ay, galisod pag gani mi og pagsaka sa kahoy kay grabe man jud ka bugat sa tungod kay puno nakajog tatod sa sod. Amo na lang jud giputol-putol ang kahoy para masadyon, di ba? Kay murag ang bukton ba gagmay ra. Oh my goodness. Dugay-dugay na jud pud jamo ko makatilaw balik og tatod ay. Ah, yummy. Yummy. Wow, so many. That's it. This is it. Oh, fat ones. First time dead ni Boss guys. Oh yeah. Kaya na disulok. Ayun na putla. Yeah, tummy hungry. Tungod sa kadaghan gyud sa tatod guys. Sa kataas og sa kabugat sa kahoy, nagkuha na naman jud mi og chinso para maputol lang jud ang kahoy. Budol fight na naman guys. This time for the main dish, ang tatod with spicy vinegar. Aguk kalame, of course, di pwede mawa ang atong rice. So samtang gawat mi sa rice guys nga maajupan. So magturtur sa lang mi sa suba, padong sa falls, pakutas gamay ba. So daghang salamat di ay sa Mr. Joel alias Alot Riquelme. Mo ni siya ang among guide for today.
jud kadyo oy. Wee, kadaghan sa taton. And now the budol fight begins. Attack! Go na go pud kaadyo ni si Eggsy, Penelope ug Ma'am Cheryl oy. Puro mga first timer and guess what? Approve na approve kaadyo ang lasa sa taton. Oh yeah. It's actually not bad. It's just Awesome. Are you gonna eat it? Wow. So what's up guys? So thank you so much for watching The Pursuit of Coconut Philippines. So hinaut-unta nga padayon ang inyong suporta para inyo pong masuportahan ang among channel para sa sunod nato nga adventure ug uban pang mga buluhaton nato dire sa Bohol, no? So hinaut-unta nga nag-enjoy ang tanan. So hinaut-unta nga magkita-kita ta sunod sa Pursuit of Coconut Philippines. See you. Bye-bye.